Sige. Hello mga palalabs! Welcome to my channel again. Mamimigay tayo ngayon ng libreng bigas. Sa relief operation tayo, episode number 38. Samahan niyo ako mga pangga at mamigay tayo ng libreng bigas. Let's go! Okay, marilit operation kami na dito. Binala. Kanan kuan iton, kunting tulong di kang halitod bro. Salamat. Oo. Jadi kami. Na. Ay, balay ni Peter. Sana ini? Oo. Excuse bibi. Lagi. Pasok. Papasuan. Adin kuan, kunting tulong. Di kang halitod bro. Oo. Sige na la Peter. Okay. Pasalamat ka mo sa magbigay. Ay, hindi. Parang kay Armando. Adin kunting tulong di kang halitod bro. Thank you. Salamat sa grasya. Kukudakan salamat. Pagpasalamat man ni salamat. Kain kan kuan Alfredo Amuyan.
katapusan. Hindi ko na lang hadi. Okay. Hoy, balay. Hoy, ano? Mama, ang bugas. Asa dinikan kuan? Fernando Langgido. Ya, din kunting tulong kita halipod, bro. Nalipod. Okay. Arin kuan, kunting tulong sa kang halipod, bro. Thank you very much. Halo. Okay. Kanda body. Halo. Ya. Naka, ya kunting tulong sa kang halipod, bro. Thank you. Tadi kami, wala ka din ni body? Ato nagpupot-put. Mamasada. Tadi kami. Halo, ading kunting tulong sa kang halipod, bro. You're welcome. Tadi kami. Ayan! Kasing pakoy kami na. Kasing bako kami na. Hino pa, may padiday ba? Kuan, Arvin. Han kan Arvin na. Kunting tulong ito sa kang halipod. Tara na. Salamat. Okay. Hi. Hello. Mama. Ringin yung buray, no?
Adin kunting tulong ti kang litod ro. Okay. Makadi kami. Ilan nga ayaw magkambal. Konting tulong ti kang halitod ro. Makadi kami. Yukilo Campos Senior, imo nasawa? Anak. Yukilo? Oo. Senior? Senior? Tulong kita nga dito bro. Ano mamamas ko? Bawal man mamasko. Hanap mga kadalain. May da pinurutan. Awal ka pa yan, no? Efren Torpitor. Nay. Opo. Oo. Tapos may ko ato yan. Makadi kami. Sok-sok, dalo-dalo. Okay. Okay. Ah, si Marlon. Ayon. At hauma? Ay, ka nala Tracy, bihatag nala. Adin kunting tulong ti kang litod ro. Asa di tiya balay ano? Tama tiya balay kan Marlon. Makadi kami. Okay, hatag nala. Kan Louie balay. Louie, ya. Adin drop ya. Oh, konting tulong ti ka litod ro. Mama. Kami kami. Oh, badges. Bye. Ano rin nato? Yeah. Ato, halo yung ate. Litodro. Dito may ganda ate Janet. Dek, marami ko na dollar ba? Sige. Ito matasawa ni Renato. Oh, Renato Diri. ni Milisio. Oo. Okay naman o Renato.
Dako nga salamat. Oo. I-edit mo. Kan Melisio Meralies. Konting tulong itong pinahalik. Thank you. Dako nga salamat. Oo. Dako nga bulig inihaamon kay kuan man yan nga lockdown. Ah, Pero siya, pa mako. kapanulod trabaho. Oo. Salamat. Oo. Okay. Dawa ka di kami. Kami. Ay, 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 ay. Okay. Hi, tatay. Sa motor. Kukanin motor. Ang nanay. Duliwat. Yeah, resiba na la. Kung konting tulong ito, kang halitudro. Kung kang kanmanulito nga abasi. Asing salamat.